typhus tungod kini sa epidemya nga sakit gipahinabo kini sa bakterya nga Rickettsia prowazekii ug ang mga kuto sa lawas maoy tigdala niini nga impeksyon. Mahimo sab kini nga mapasa pinaagi sa mga pulgas. Ang mga microabrasion sa panit maglihok kini isip medium alang sa pathogen-laden fecal matter nga mosulod sa bloodstream. Ang impeksyon usab makita sa tibuok kalibutan apan kasagaran makita kini sa mga lugar nga nagpasiugda sa pagdagsang sa mga kuto sa mas dili maayo nga sanitasyon ug sobra nga populasyon nga mga lugar. Ang epidemya typhus ang labing seryoso ug kasagaran nga porma tungod kay kini nakaapekto sa daghang mga populasyon sa mubo nga panahon. Ang murine typhus o endemic typhus kini tungod sa bakterya nga Rickettsia typhi. Kini gipasa pinaagi sa mga pulga sa iring o mga pulga sa ilaga. Ang mga espisye sa murine dili limitado sa usa ka partikular nga rehiyon tungod kay kini mokaylap sa tibuok kalibutan. Bisan pa kini makita sa mga rehiyon nga adunay tropical o subtropical nga klima diin kini dali nga mapasa sa mga tao nga suod nga kontak sa mga ilaga. Ang Surabtyphus kini tungod sa bacterium nga Orientia chuchugamushi. Kini sila nga mga matang makitaan sa Australia, Asia, Papua New Guinea o mga isla sa Pasipiko. Ang mga carrier mao ang bakterya nga mukaon sa nataptan nga dugo sa usa ka tawo o ilaga. Ug unsa ang mga sintomas niining typhus? Ang tanan nga tulo nga mga tipo nga gihisgutan nato adunay lain nga mga sintomas, bisan pa adunay pipila usab nga kasagarang mga sintomas bisan sa gamay nga gidaghanon. Ang grabing kainit sa lawas o ang hilanat, pagkurog, rash, sakit sa ulo ug uga nga ubo, sakit sa kaunuran ug lutahan. Dugang pa ang matag tipo adunay kaugalingon nga piho nga mga sintomas. Epidemya typhus, ang mga sintomas mutungha sa kalit ug magpakita sa musunod nga mga sintomas. Ang delirium ug kalibog, taas nga hilanat uban sa pagpangurog, grabe nga labad sa ulo, grabe nga kasakit sa lutahan ug kaunuran ug ang uga nga ubo, pagkasensitibo usab sa hayag nga kahayag. Ubos nga presyon sa dugo, rashes sa dughan o likod. Ang endemic typhus, ang mga sintomas mulungtad tali sa 10 hangtod 12 ka adlaw. Bisan kung ang mga sintomas parehas sa epidemya, dili kayo grabe kung itandi. Sa masasakit sa likod, sakit sa tiyan, taas nga hilanat nga mahimong moabot og 2 ka semana, uga nga ubo, pagsuka og kasukaon, ug lakip na ang sakit sa kaunuran ug lutahan, grabe nga labad sa ulo, dull red rash sa tunga nga bahin sa lawas. Samtang ang scrub typhus usab, ang mga sintomas magsugod kini sa pagpakita sulod sa unang 10 ka adlaw human mapaakan, dili sama sa laing 2 ka matang. Kini nga matang mahimong makamatay alang sa mga tawo nga nag-antos sa tanang matang sa seryoso nga mga sakit tungod kay kini mahimong resulta kini sa pagdugo ug organ failure. Ang mga sintomas niini mao ang mga pagbuga, pagpadako sa mga lymph node, kalibog sa pangisip ug koma sa mga advanced nga kaso, sakit sa lawas ug kaunuran, hilanat ug katugnaw, grabe nga labad sa ulo, usa ka ngit-ngit sama sa crust nga pormasyon sa napaakan nga dapit. Ug unsa usab ang mga risk factor sa maong sakit nga typhus. Ang mga hinungdan sa peligro sa typhus mao pagpuyo o pagbisita sa mga lugar diin ang sakit mao ang endemic. Naglakip kini sa daghang mga pantalan nga mga lungsod nga adunay taas nga populasyon sa ilaga ug mga lugar diin ang mga basura natipon ug nahimog gamay ang kalimpyo niini. Ang mga lugar sa katalagman nga mga kampo, mga walay puy-anan nga mga lugar nga naapektuhan sa kakabos ug uban pang parehas nga mga kahimtang nga nagtugot sa mga ilaga nga muduol sa mga tawo ang labing dako nga hulga niini. Kini ang kolera, tuberculosis ug ang samang mga kondisyon nga musangpot sa mga epidemya sa viral nga mga sakit sama sa trangkaso. Ang tingpamulak ug ting-init mao ang panahon diin ang mga pulgas usab labing aktibo apan ang mga impeksyon mahimong mahitabo bisan unsang orasa sa tuig. O giunsa man pagtambal ang typhus, bisan tuod walay espesipikong pagtambal niini nga maong sakit, ang mga antibiotic gigamit karon.
ang aplikasyon magkalain-lain sumala sa mga apektadong individual. Ug abi ninyo nga adunay natural nga alternatibo nga pwedeng makahatag og potensyal nga benepisyo alang niini. So ato ka ng sayron sa pagbalik sa ato ang programa. Excellent Health, Excellent Life, EXL Makabuhay Plus. Danny B. Umpara Jr., 53 years old, Barangay Baguio, Davao City. Meron pong diabetes mellitus 2. Sabi ng doktor, puputulin talaga ang paa ko. Uminom ako ng EXL Makabuhay Plus capsule 3 beses, minsan pa nga 4. Nakita ko na mayroong kaibahan sa sugat ko. Gumaling na talaga siya 100%. Nahihikayat po sa iyo, subukan nyo uminom ng EXL Makabuhay Plus para gumaling din kayo na tulad sa akin. Mga kamakabuhay, padayon kamo nagpaminaw din sa itong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, ang tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-1 Skincare Oil. Ang typhus fever usa ka bacterial infection nga sagad makuha gikan sa pinaakan sa mga ukok o kining iring nga adunay mga pulgas, mga kuto o uban pa. Ug mamahimong maghatod kini og mga sintomas sama sa grabing hilanat, sakit sa ulo, pagkaluya ug ang panghubag sa mga lymph nodes. Ug unsa nga pamaagi nga malikayan kini? Walay espesipikong paagi aron nga mapugngan ang pagtungha niini nga sakit. Alang sa epidemya sa panahon sa ikaduhang gubat sa kalibutan, bakuna sa typhus nga diin bisan kung ang gidaghanon sa mga kaso gipauswag, ang gidaghanon usab sa mga nagkunhod nga mga kaso nagpahunong sa paghimo sa bakuna. Tungod kay walay piho nga tambal alang sa maong sakit nga bakterya aron nga malikayan ang pag-uswag sa maong typhus, kinahanglan nga buhaton ang mga musunod nga mga panagana. Usa sa labing sayon nga pamaagi sa paglikay mao ang pagpugong sa pagdaghan sa makadaot nga mga insekto ug kuto nga mokaylap sa sakit. Hatagi kanunay og pagtagad ang personal nga kahinlo o personal hygiene. Likaye ang pagbiyahe ngadto sa mga lugar nga sobra ang populasyon nga adunay dili maayo nga kalidad sa kahinlo. Ug syempre gamit og insect repellents. Sa usab sa makahatag og tabang alang ninyo nga makalikay ni ining typhus fever mao pagpaligon sa tuang kahimtang sa panlawas. Og kini pinaagi sa pagtumar og EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule adlaw-adlaw. Tungod kay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule usa ka espesyal nga suplemento nga naghatag kompletong nutrisyon alang sa tuang panlawas. Ang matag kapsula sa EXL Makabuhay Plus adunay mga piling sangkap sama sa nim, makabuhay, asyetaba, moringa, guyabano, luya, kining ahos, cinnamon, turmeric, mangosteen, serpentina, oregano, sambong, lagundi, vitamin C, sodium ascorbate ug B-complex vitamins. Ang Makabuhay Plus Dietary Capsule adunay halapad nga sakop sa mga benepisyo nga makatabang kini aron mapalig-on ang resistensya sa atoang lawas batok sa mga mikrobyo ug virus nga naghatod og sakit. Ug kana ang naglangkob sa atoang programa ning adlaw hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Kini si Ate Ging moingon usab kaninyo daghang salamat. Makabuhay nga adlaw padayon sa pagpakahimsog ug ampingi ang inyuhang kahimtang sa panlawas. Excel in health, excel in life sa EXL lamang ka. Halina't magmakabuhay. Radyo natin tumigil. Muli.